Ika-130 nga anibersaryo dihang gipa-exile sa mga Kastila ang pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte gihinumdum pinaagi sa usa ka reenactment. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Suot ang mga sinina sa panahon ni adtong 1890, gipahigayon sa baybay sa Barangay Santa Cruz sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte ang Punto del Desembarco de Rizal and Dapitan. Usa ka reenactment sa pag-abot sa pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal sa syudad ni atong July 17, 1892. Apil sab sa reenactment ang pagbaklay ni Rizal paingon sa Casa Real ang balay nga iyang gipuy-an. Tanang maagian nga mga balay nakapalong ang suga o gibawal sab ang cellphone. Istrikto kini nga gipatuman alang sa reenactment. Mga lampara o parol de kumbate ang gigamit nga mopahayag sa dalan. Gitagbo sab si Rizal ni Kapitan Ricardo Carnicero, ang komandante politiko-militar sa lugar nga nahimong suod nga higala niini. Gibida sab ang mga obra musika ni Rizal sa plaza nga gitawag nga Paseo de Martir. Dinhi madungog ang huni ug awit sa grupo sa mga kabatanunan suot ang kinaraang sinina sa tribong Subanen. Gipakita sab ang pagkapintor ni Rizal sa mga hulagway ug ang mga obra sa mga local artist. Dakong garbo sa mga residente ang gipahigayon nga reenactment. Gusto na ako makita ang nahitabo sa unang panahon nga first time pod gi-celebrate karon. Matod sa Dapitan City LGU, may nungdanon ang sugilanon sa kinabuhi ni Rizal sa Dapitan ug paagi kini aron pakusgan ang heritage tourism nga dako ug ikatabang sa paglambo sa ekonomiya sa syudad. For the first time atong i-celebrate kay perfect timing man pod na ang Dapitan means dapit, so inviting, so it's just right na i-celebrate gyud nato ang arrival ng atong pinaka-importanting Dapitanon. We consider him as a Dapitanon because of all his works, everything that he's done for Dapitan. Himuon na kini nga tinuig nga kalihukan sa Dapitan ug tawagon nga Revistamos 1892. Revisitamos is actually a verb. So it means revisit. So when we say revisitamos Dapitan, we revisit the olden times. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.